first ever National Day of Charity suportado sa administrasyon ni Mayor Indy Waminal. Gitutukan ni Bernal Texon ng maong balita. Ani ang iyong report. Miyerkules, Oktubre 30, ang padayon asinso Osamis team pinanguluhan ni Mayor Attorney Henry Puentes Waminal Jr. ang miduyog sa tibuok nasud sa Pilipinas sa pag-obserbar sa National Day of Charity nga nagpasidungog sa mga bili sa kaluoy o serbisyo publiko. Agig suporta ni ining nasudnon nga kalihukan ang mga kawani sa City Hall nagsulob og sapot nga kulor pula subay sa giya sa mayor samtang nagabuhat sa ilang regular ug matag adlaw nga gimbuhaton sa opisina. Ang pula mao ang kulor nga nagsimbolo sa pagkamaayo, kini ang nagtimaan usab sa pagkabukas ug panaghiusa. Ang National Day of Charity mao'y tipikabahin sa commitment sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos kalabot sa pagpalambo o pagpauswag sa kinabuhi sa matag Pilipino ilalom sa bagong Pilipinas. Isip nag-unang tema sa estilo sa pagdumala og liderato sa administrasyon nga nagtumong sa lawom niing tinguha para sa kausaban sa tanang sektor sa katilingban, mga pananaw nga nagpunting sa pagpasabot sa kaluoy, panaghiusa og sosyal nga responsibilidad sa matag Pilipino. Ang duha ka panid nga proklamasyon bilang 578 nga gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin natong Hulyo 13 nagmando sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO nga mao'y mag-una, magkig-koordinar og magdumala sa selebrasyon. Ang proklamasyon nag-auhag usab sa tanang ahensya og instrumentalidad sa gobyerno, lakip na ang mga korporasyon nga gipinag-iyahan o kontrolado sa gobyerno, mga universidad o kolehiyo sa estado nga mag-obserbar sa pambansang adlaw sa kawang gawa. Ang mga lokal nga unit sa gobyerno, mga non-governmental organization o mga pribadong sektor gidasig usab nga moapil sa pagpagawa sa proklamasyon. Gi-refer ni President Marcos ang seksyon 9, Artikulo 2 sa Konstitusyon nga magmandar sa pagpalambo sa usa ka matarong o dinamiko nga sosyal nga kahimtang aron masigurado ang kalambuan o kagawasan sa nasod. Agig pagsuporta sa pinakaunang National Day of Charity, ang mga empleyado lakip ang gitahasang mga kawani nga na-assign sa asinso Osamis Free Hospitalization and Free Funeral Services Program padayong nagkugi sa pagproseso sa mga papilis sa mga may sakit nga nalandig sa mga pribado o pampublikong mga tambalanan. Dili kalimod kining dalaygon nga programa nga gisugdan kaniadto sa administrasyon ni former Osamis City Mayor Ando Waminal o gipadayon karon ni Mayor Attorney Indy Waminal. Ang dako gikatabang nga mapalayo ang kabus nga mga katawhan gikan sa kapobrehon ug mapataas ang level sa kalidad sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini nagpamatuod lamang sa pag-uswag sa Asinso 5M's Development Trust nga ang mga misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texon.